Gibag-o ngadto kang Abraham. Heneses Kapitulo 17, versikulo 7. Og pagatukoron ko ang akong pakigsaad sa taliwala kanako og kanimo, og sa imong kaliwat sa ulahin nimo ngadto sa ilang mga kaliwatan, sa usa ka pakigsaad nga dayon, aron ako mahimo nga Dios nimo, og sa imong kaliwatan sa ulahin nimo. Human sa lunop ang mga tawo sa makausap pa midaghan sa yuta, ug ang pagkadautan usab mitubo. Ang Ginoo sa katapusan mibiya sa gahi nga mga malapason sa pagsunod sa ilang dautan nga mga dalan, samtang iyang gipili si Abraham sa linya ni Sem, ug naghimo kaniya nga magbalantay sa iyang balaod alang sa umaabot nga mga henerasyon. Kining sa mga pakigsaad, ang pakigsaad sa grasya, gibag-o ngadto kang Abraham diha sa saad, sa imong kaliwat mapanalanginan ang tanan nga mga nasod sa yuta. Kini nga saad nagpunting kang Kristo. Busa nasabtan kini ni Abraham, ug misalig siya kang Kristo alang sa kapasayloan sa mga sala. Kini mao ang pagtuo nga giisip kaniya alang sa pagkamatarong. Ang pakigsaad uban kang Abraham nagpabilin sa otoridad sa balaod sa Dios. Ang Ginoo mipakita ngadto kang Abraham ug miingon, ako mao ang makagagahom nga Dios, lumakaw ka sa akong atubangan ug magmahingpit ka. Ang pagpamatuod sa Dios mahitungod sa iyang matinud-anon nga sulugoon mao, kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog, ug gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan, ug ang akong mga balaod. Bisan tuod kini nga pakigsaad gihimo uban kang Adan, ug gibag-o ngadto kang Abraham, kini dili mahimong aprobado hangtod sa kamatayon ni Kristo. Kini naglungtad pinaagi sa saad sa Dios, sukad nga ang unang pagpahibalo sa katubsanan gihatag. Kini gidawat pinaagi sa hugot nga pagtuo, apan sa dihang giaprobahan ni Kristo, kini gitawag og bag-ong pakigsaad. Ang balaod sa Dios mao ang pasukaranan niini nga pakigsaad, nga maoy usa lamang kakahikayan sa pagpahiuyon sa mga tawo pag-usab sa kabubot-on sa Dios, nga nagbutang kanila kung asa sila makatuman sa balaod sa Dios. Kung kini dili posible alang sa mga tawo ubos sa Abrahamic nga pakigsaad sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, matag kalag nato nawala. Ang Abrahamic nga pakigsaad mao ang pakigsaad sa grasya. Pinaagi sa grasya kamo na nga luwas, mga bata nga masinupakon, dili masulundon sa tanan niyang mga sugo. Ang walay pagduha-duha nga pagkamasulundon ni Abraham mao ang usa sa labing talagsaon nga mga higayon sa hugot nga pagtuo ug pagsalig sa Dios nga makaplagan diha sa sagrado nga record. Ang ingon nga hugot nga pagtuo ug pagsalig nga gikinahanglan ni Abraham sa mga mensahero sa Dios karon.